Luma, Davao. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world. Karon, isuroy ta mo na natay adtuan karon. Suroy ta sa city of sa among probinsya. Diri sa Shimaniken sa Matsoe. Naalantay imit na mga friends. Mag-coffee daw mi mga kabisaya. Time check is 2:21 sa Japan na siya kabisaya ha. Pero sa tuwa sa Pilipinas, ang oras nato karon is 1:21 PM. Mo ni ang atong drive ta mo kabisaya ha. Medyo traffic gamay. Naatay imit karon isa sa akong mga best friend. Nag-invite og coffee today. Coffee lang gud nga binisaya lang gud pod nga affordable. Dito man nuludo ka ng mga medyo high-end or high-class nga coffee shop sa basta meeting friends, enjoy talking, laughing, fun, kumustahay. Mo na ginabuhat na mo diri mga kabisaya no kung mingaw na. Gimingaw ko ni Petra, gimingaw ko ni Juana. Hala tinawagay mi ana nya human. Ana coffee lang, istorya lag mga life. Istorya lag mga problema. Human ikatawa na pud namo siya no. Wala mong kinabuhi diri sa Japan. Bawal mi malungkot, bawal mi ma-stress. You know, wala mi kasandalan din kung among kaugalingon lang pod. 20 years na dahil ko diri kabisaya sa Japan. Sa paningkamot, mo barog mo tindog, aron mo sayaw. Natungod natin mga plano sa tong kaugalingon, sa tong pamilya. Maningkamot ta, samtang napligon pa ni atong lawas kabisaya. Puhon asa ragutag ma-retire, nagmaghinambid og mag number 4. Kung nakaipon ng yung maayon no, nga pwede na ta magnilingkod. Samtang ligon pa, samtang bata-bata pa gamay. Although padulong na ta sa 50 dahil kabisaya. Nanas ang saktong edad. Naning, maning kamot. Para na po i-support sa pamilya nato sa Pilipinas. Kaya yun no naman kita mga Pinoy nga inheritance na gyud nato ang pagtabang sa atong pamilya sa Pilipinas. Nga although nga napud tayo mga kanyang pamilya nga ginabuhi, di gyud ta makalimot og tabang sa atong ginikanan, sa atong mga igsoon. Although mga ginagmay lang nga kinahanglan, di gyud tanan panahon nga magsalig na lang pud, di ba? Kay syempre napud tayo mga pamuyo pud dinhi nga kinahanglanon pud natong gastusan. Although natay banang nga hapon, di lang pud isalig pud tanan no. Kay luoy pod intawon. Di lang ta magsalig-salig, tindog-tindog pod, lihok-lihok pod. Oo, kay kugihan man tang mga Pinoy. Di man ta pwede magsalig lang sa katao nga musuporta sa tuwa. Di man nato na sakit. Ato kugi gyud ta, kugi. Hantod mo lambo ta. Pero concern po ta sa atong health, amping-amping po ta ginagmay kabisaya no. Unang number 1, ampo ta sa Ginoo. Ang ikaduha, higugmaon na ta tong pamilya. Ang ikatulo, higugmaon na tong kagalingon. Sama sa pag-atiman, nga di ta magkasakit. Kaon ta, habhab ta kung nakanunon. Bawal ta diet. Karong panahon na, kay matod pa kini si COVID. Kung lagi pandemic ta karon, bawal sa ta mag-diet ha, kay lisod kaayo pag once na mag-diet ha.
Mao nay amping ni kuan, mao nang ampay ni COVID, ni coronavirus. Na kailangan askil ta karon, bawal ta magkasakit. Ligon para may pangsagang ta sa atong sakit. Para di ta madapuan og mga unsang klase mga germs, bacteria, o unsa pa din ha no. Labi na karon winter season diri sa tuwa sa Japan. Bisaya pa-winter na mi o winter na ba ni pero wala pa nag-snow no. Puhon-puhon masig sunod bulan ani mag-snow na mi din hi. Karon medyo kaya-kaya pa kaya jacket lang una ta. Bisaya hapit na ta maabot sa tong destinasyon. Unya manangita sa atong duha ka best friend nga pwede ba nato sila isabay sa atong journey diri sa atong channel. Pero anyway, di man to mga killjoy, mga joiners man to. Kaya gusto na ko sila. Joiner friends. So, bawal killjoy. Di na pwede sa tuwa karon. Bawal ignorante. Okay. Ato din na po. Mata ni. Ngita sa tag-parkinganan kung asa ta mo parking din sa mall lang dami magkita. Malling while coffee. Wala sa tay shopping ron kay out of budget. Out of budget tigom tagamay tigom. Para naay panagang sa panahong naay kinahanglan. Okay, ato din Bye! Okay, naanata din karon, naabot na ta sa mall. Okay, may OOTD. Medyo sayo yata ko kabisaya na late ang duha. Okay. Nagbago na pala ngayon, ganito na. Parang may interview. It's so nice. Ay, Kusday, hello my friend. Nandyan ako sa Yukata kanina, Ay, na ako da kanina, nagtawag-tawag ra. Magkano rin ako kayo ka? Usang kape Ano nyo? sa'yo? Usang kape? Ang sama kape, nabili. Ayan, mga kimono. Nice. Yeah. Nakayukata po ne. でも着物ね、着物なんだよ。生地がちょっと違う。すごいあの綺麗。シルク。シルク、シルク値段もシルク。値段もちょっと違う。いやー、この色は大人っぽいだね。そうですね。大体。ちなみにそれ iPhone は私もね、はい50になれば着物しようと思って、あ、着られるんですか。どうかなと思って。あいいと思います今もまだ48だけど、はい50になったらちょっと記念日だけで、なんかそのいやいいと思いますよ。ゴールドのはい黄色いなんかゴールドのませてる、ゴールドちょっとゴールドっぽいような、Kabisaya na ata diri sa Daiso, sa tag-piso-piso. Mo aning piso-piso diri sa Japan. Mo ni ang Daiso. May mga hair clip, hairpin. Okay. Then, naatay. Dako ni siya. Nasa mall ni siya nga sulod. Mga ballpen. Ayan. Mga school supplies. Kasi palito na to karon. Para sa whiteboard, mga marker. Hello, Kabisaya, wala new normal. Bisaya, Bohol? Cebu. Cebu. Oh,
Bisaya, Davao. Mga na nga ako mga best friend na usahay lagi, matik-matikong ko. Kape-kape. Kapi-kapi lang, ano lang na, oh. Nanamig ko, no? Oh. Parang, Mag-withdraw na siya, 100 kalapad. Duha ka million. Atay. Kini siya manggo, sa Bisaya na yung mga penalty ni mga guwapahan niya. Indian ko ano, di pa absent lang ko yun. sa man yung mga kape? Nako kwa? Amot lang, tanawan lang. Biko, kalag-kalag. Kalag-kalag. Kukwa. Kung wala ko po, kape. 500. Mara penalty na to. Mara na penalty ninyo, kapira. Ito, mahal to. Mga yabaga. Yan lang ka lang. Bye-bye. Sulit ang 100. Sulit ang 100. Maayo dining Japan kay mas nga asa ta itulyukan. Di gyud ta mapasnuhan ni. Maayo ning Bisaya dai ka maayo ning Japan ka Bisaya kay nga libre lang gyud pud ni no. Salamat ko kay ang pobrentang yung si Abil Bisaya pobre. Ano namang libre Bisayang mga pobre, ang friends. libre. Ang libre. Ano siya, oh. Ano kayo naman ka na kay Gracia, maghatag sa kay Gracia. Yun na dayon please like and share and subscribe. Oh, please like and share, subscribe Ana Seo. No, Abil Bisaya. Abil. Oh. Abil de siya, Abil Bisaya. Inday Bisaya Inday Davao. Bisaya. Dili Inday Abil Bisaya. Hi. Inday Abil Bisaya. Oh, kana siya. Davao. Davao ha, Bisaya. Ka Bisaya. Nakailan ko siya sa Sa Davao. Davao. Oh. Pag-subscribe na mo kay Bisaya. Usahay, makita ko ninyo dihan. Na-istariray ka. Karon ka Bisaya kining duwa istariray kayo ni man yang ako mga artista diri sa akong vlog no. Himo na ako nag-artista ug ako ilang kameraman. Kuyawa ng artista na ako. Sunudan ni magmo sa bitigsot na punta. Yes. Magditin si tag-winter. Summer. Ay, sa sunod day mag-vlog ta day kanang summer in winter. Di siya biting suit in winter. Ha? Nya ka model na. Ligid-ligid ka sa snow. Nya, kung makita ko sa YouTube ni Kuan, wala na. Ang mga kandya, anong mga nega, wag na lang Oo. magsasabi. Tingin na lang kayo. O sige na lang tingin sa YouTube te. Ah. Ang sa mga dugo na inyong ilong. Comments and share lang sila day. Yung mga nega, kung ayaw nyo, kayong Pagdugo manood. na lang inyong ilong. O Huwag sige. na kayo manood. Na kayo manood. Panoorin. Sarili nyo na lang panoorin. Don't comment. And don't like and subscribe and shut out. Okay? Mga dadalang message sa mga sa mga haters no Bisaya. Bisaya din na sa tama na o nangaon sa aming unya na sa. Sige, bye-bye Bisaya. Hapak ka dayon bye-bye, ng Bisaya. hapak kang kamera ana takti. Ana na siya. Ano, Halloween na pagkain na yun sa Mr. Donut. Okay? Lami, di ba? Ano man yan ma? Hindi, mag-Bisaya. yung Muffin. taga- Bisaya kay Bisaya man ta mga kabisaya gusto. Muffin. Ang mo niya ang bagong muffin na yun, no? Oh. Like strawberry and strawberry. Kaya Kayo ni Bay. matay ni Bisaya guys no kay English gyud na English gyud. Ano niya? Nya ang biko kalag-kalag man starring. Yan ang bigay. Hindi na mawala. Asa lagi ka nga restaurant day? Gabi eh. Di pa Sa birthday na sad ni. Sa trabahoan na mo ba? Guys, yung mga rakitista nag-birthday na, tikom-tikom yun na, nagkatikom na siya Kung biko. biko, para sa kalagkalag. Oo. Para sa kalagkalag, Ah. kailangan. Di yun mawa ang biko. Nag-Halloween mo? Sige. Halloween party pa lang. Yun nga guys, panawang Japan karon pag nangaon ni na anay wow. Nanay mo na, marag bangko. Nani, marag na namig na stealer. Kanal lang na siya, pero guys, Oh, with gusto matching, kayo with guys. matching royalty. Royalty. Naman untay Milk. kape. Ukawari na siya pwede. Ukawari na, datong Japan na kay pwede ta balik-balik. Bisag balik-balik ka ni Kinom, magbusod din imong tiyan aring. Balik-balik yung tanay. Balik ka kag-inom. Nya pila Okay man? lang. Pila daw ka Bisaya ang kape diri sa Japan? Uy, mahal uy. Kung sa Mahal? kwarta na to, nasa Pila na? mga
Niya ko yung drawing ko. Ani ako yung Joyen sa ato. Okay, ang guwakin Nasa is- 100 Ang ay. guwakin sa to 200. Nasa 100. Nasa 100. 100 ni sa tuwadong. Oh, Akala di ninyo. magbalik-balik man ka. Ikanapulo ka balik-balik dito Kapulo para balik-balik. sulit. Kapulo balik-balik. Sa 100. Sayang man guys, no? Bisaya. Kini 100 daw ni siya. Magbalik-balik ta kay pwede man ta mabalik daw dito. Mr. daw. Donut. So, mali Mr. pangalan niya. Donut, oh. Ang tawag niyan, drink. Drink all you drink all you drink. Drink all you can. Drink all you can. Drink all you can nga. Drink all you can. Oh. Hindi sa eat. Sa tuwa ka Drink. Bisaya nani sa more or less 100 pero pwede man ka magbalik-balik para di talugi Bisaya no. Ikanapulo ta magbalik-balik dito hantod mabutod niya Buta tuntian. di muntian. Narap Yeah. na ni mo good. Nya pag uli magutot-utot na. Hindi mo ni Lugi gihapon. ulit ang 100. Sulit ang 100. Maayo dining Japan kay mas nga asa ta itol you can. Di gyud ta mapasnuhan ni. Maayo ning Bisaya dai ka maayo ning Japan ka Bisaya okay. Nya libre lang gyud pud ni no. Salamat ko kay ang pobrintang yung si Abil Bisaya pobre. Ano namang libre Bisayang mga pobre, ang friends. libre. Ang libre. Ano siya, oh. Wala kay naman ka na kay Gracia, maghatag sa kay Gracia. Yun na dayon na please like and share and subscribe. Oh, please like and share, subscribe Ana Seo. No, Abil Bisaya. Abil. Oh. Abil de siya, Abil Bisaya. Inday Bisaya Inday Davao. Bisaya. Dili Inday Abil Bisaya. Hi. Inday Abil Bisaya. Oh, kana siya. Davao. Davao ha, Bisaya. Ka Bisaya. Ang nakailan ko siya sa kuan. Sa Davao. Davao. Oh. Pag-subscribe na mo kay Bisaya. O, usahay, makita ko ninyo dihan. Na-istariray ka. Karon ka Bisaya kining duwa istariray kayo ni man yang ako mga artista diri sa akong vlog no. Himo na ako nag-artista ug ako ilang kameraman. Kuyawan ng artista na ako. Sunod ani magmo sa bitigsot na puta. Yes. Magditin si tag-winter. Summer. Ay, sa sunod day mag-vlog ta day kanang summer in winter. Di siya biting suit in winter. Ha? Yay ka model na. Ligid-ligid ka sa snow. Nya, ug makita ko sa YouTube ni Kwan, wala na. Ang mga kandya, anong mga nega, wag na lang Oo. masasabi. Tingin na lang kayo. O sige na lang tingin sa YouTube te. Ah. Hangtod sa mga dugo na inyong ilong. Comments and share lang sila day. Yung mga nega, kung ayaw nyo, kayong manood. Pagdugo na lang inyong ilong. O Huwag sige. na kayo manood. Na kayo manood. Panoorin. Sarili nyo na lang panoorin. Don't comment. And don't like and subscribe and shut out. Okay? Mga dadalang message sa mga sa mga haters no Bisaya. Bisaya din sa tama na o nangaon sa amin. Unya na sa. Sige, bye-bye Bisaya. Hapak ka dayon bye-bye, ang Bisaya. hapak ang kamera ana takti. Ana na siya. Ano si Kwan ba si Chika? Gaga. Gaga. Sige, gaga. Kita da me? Kita da de? Video. Kita. Bisaya mo nang tawo na nabili no. Ang biko, binlan pa din siya as shark. Ano na bilin? Manami painit painit ng tawo na mo. Muli na ni mo ra kinabili Manang painit pabugnaw na sa pabugnaw. Di pa na kaya niya yung stress reliever naman yung mga kabisaya. Ang mana si Mama. Mama, what is your name? Ila. Tapos si? Siya si Yumi Bisaya. Ikaw, Day? Ikaw si? Si Inday Cebu Bisaya. Si Inday Christy Bisaya. Inday. Inday Christy. Sige, diri na lang ko to bang amo ang chismis o manguli namin sa among tagsag-tagsag panimalay. Ay, patya. Patya na yun. Ay, patya. Kalo ko nga po yun. Hi, vlog. Ano nga siya? Sabay vlog ma. Sabay, mata ne. Arigato gozaimasu. Diyan mata. Ciao. Bye-bye. Bye-bye. Ay, bye-bye. Mata ne. Arigato ne. Gochi-sama. Ayan, ayan. Mahilig si Cristiano. Dahil na siya. Beauty. Beauty. Bye-bye ne. Arigato. Bye-bye. Okay, pauli namin. Pauli na ko sa ilaha, guys. Mga Bisaya, pauli na ta. Ang mga natag kapi-kapi. Okay.
meet my best friend. Oras na. Time check is 5 p.m. Okay, thank you for today. Thank you Ginoon Hesus sa grasya, sa kahayag, sa kalinaw. Okay. Medyo hapon na po siya. Okay. Itong sakyanan. Okay, paulit na ko kabisaya. Daghang salamat sa pag-watching. Thank you so much. Bye-bye. But I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my stand and go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Ako si Inday Bisaya. Thank you for watching. See you on my next vlog.